Namalhin na sugod karong adlaw sa City Condominium Project sa Mandaue ang mga fire victims nga nanimuyo sa CICC compound. Dugang detalye kabahin ini sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan, karong adlaw lang nagsugod nagpamalhin kining mga nanimuyo sa CICC compound paingon sa ilang bag-o nga Pinoy-anan. Puliki sa pagdismantle sa ilang mga Pinoy-anan ug pagpanghipos sa mga kabtangan. Nag-agpas kini mga residente sa CICC grounds nga makabalhin na. Miasister hinuon kanila ang taga City Hall ug mipahuwam og mga sakyanan. Usa sa gigamit kining evacuation truck sa CDRRMO aron mapaspasan ang pagpanghakot. 5 ka tuig sab nga nanimuyo dinhi sa CICC grounds kini mga nasunugan sa Barangay Tipolo. Karon, excited na sila sa pagsugod sa bag-ong panid silang kinabuhi sa condominium project sa Dakbayan. Ang uban kaugalingong mga sakyanan ug mga sikad ang gigamit aron anam-anam nga makabalhin. Sama ni ginang Mercedes nga misigurong madala ang mga imahen sa mga santos. Dito na ko, nalimpyo na ko, sir. Limpyo na. Oo. Wapo ng pwesto dito kumpara dire. Ayaw ko dire. Nga naman? Kanang kuan, kanang gawa sa init ang katalagman ba. Sa Tipolo Residences, busy na ang mga residente pagpahimutang sa ilang mga kagamitan. Ang uban, aminadong bag-o kininilang kasinatian sa gitawag nga condominium living. Mabalhina na ang parehong Building 1 nga gipabarog sa syudad ug Building 2 nga gitukod sa pribadong real estate developer. Sus kanindot gyud kay si Roy gihatag sa gobyerno sa amo pa pero bisag nagkuan mi dire kanang napon mi kuan dire pod kanang Bayan. pero ginagmay ra. Nindot pag yun namong gipuy-an kay murag hayahay na kayo ba. Di na og magbagyo-bagyo, di na ka kuan nga kuan imong atop, mapalid ang imong atop. Samtang matud sa opisyal sa Hudo, gipaningkamutan nilang mahumantanan ang pagpamalhin karong simanaha. Nabahin ang mga kabalhinan sa Paknaan Relocation Site, sa Pasilong likod ra sa CICC ug sa City Condominium. Lakip sa gipapaspasan ang clearing ug pagpanglimpyo sa CICC grounds. Ato mo gyapon na ato ang gi-implement karon sa kung sa kuan voluntary no kaya ron na kuan trila ilang gitangguban kaya po itong mga residents nga sila na mo kuan mo tabang sila ug sa ilang kuan structure nga ya atong uban sa moingon nga tamo na lay guba ada. Sunod simana lan subay gihapon ining kasaulugan sa charter anniversary sa Mandaue, himuon ang groundbreaking alang sa bag-ong City Government Center o City Hall building diha sa CICC grounds. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.